DXDC Radyoman Report. Kasama na kita na ba nimo ang viral nga salida nga Maharaja diin gibuhat gyud sa amahan ang tanan aron lang makuha ang hustisya para sa iyang anak? Daw susama niini ang giatubang sa pamilyang Mulak diin giingong gimolest siya sa duha ka powerful TV executives nga miyembro sa LGBTQIA+ ang anak ni Nino Mulak nga si Sandro Mulak. Bisan pa man sa pa-blind item sa mga kolumnista, paspas ang radar sa netizens og gipanganlan na dayon ang mga involved sa insidente. Matod pa ni columnist Augie Diaz, dapat mahatag ang hustisya alang sa young actor tungod traumatized kini, nagka-anxiety attack og pirming mag-breakdown tungod sa panghitabo. Nagpakiluoy matod pa ang ulitaw nga dili kini buhaton kaniya og mirason pagani kini nga ginapangita na sa iyang girlfriend. Gani trending karon ang #JusticeForSandro og nagbahad ang ginikanan niini nga buhaton ang tanan aron mahatagan og hustisya ang pagbaboy sa ilang anak bisan pa man og sikid sa pakining mga abusado. Post ni Nino, inumpisahan nyo, tatapusin ko. May pagula usab og statement ang GMA7 kabahin sa insidente nga nahitabo matod pa human sa ilang galat diin giimbita kuno sa duha ka binabaeng executives ang aktor ug miingong daghang artista ang moadto isip after party sa ilang hotel. Apan nakurat ang batan-on nga sila lang tulo ang tua didto. Isip respeto sa mga higala sa iyang big boss, gipadayon niya ang pakig-uban sa duha ug didto na nahitabo ang pagmolestya. Misaad ang maong network nga imbestigahan ang panghitabo apan dili kumbinsido ang netizens og daw nang hunawra ang GMA. Samtang sa post usab ni pambansang Marites Sian Gaza mahitungod niini nga issue, ginganlan niya ang duha ka suspect ug nagpahimangno nga dili kuno angay katawan ang krimen nga nahitabo. Porke lalaki ang biktima, dili pa sabot nga okay ra. Nakapangutana usab si Gaza kung nabuhat kini sa mga suspetsado sa artista nga gikan sa maimpluwensya nga pamilya, pila kahigayon nakaakuno nila kining nabuhat sa mga talent nga walay tingog sa industriya. Mga kasama, this crime is not a joke. Dili lang kababainhan ang nakasinati sa pagpangabuso. Mao kini ang realidad nga bisan kung saan pa nimo pag-amping og pagmahal sa imong anak, dunay mga tawong halang ang bituka. Apan buhata gyud ang tanan kasama aron makuha ang hustisya. Alang sa DXDC Entertainment News, Radyoman Juna Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.